Grupo sa Kabatanunan nakuha og video nga nagrayot sa Times Beach sa Davao City. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nagkatagaron sa social media ang video sa nitabong riot sa Times Beach, Davao City. Pipila ka mga batan-o nang makita nga nagrambol, nagnilabayay og bato, samtang ang uban nagasulay og pugong sa duha ka grupo. Naginukdanay sila dira ma'am. Mga bata mura gikag inom ba, mura siguro init-init ana naginukdanay dinaa sa atubangan namo. Pero wala na unay na gamit sa Wala hinoon sa amoa kay gisira gibutangan man namog net. Sumala pa, dili kini ang unang higayon nga nahitabo ang riot sa mga batan-on nga gikan nag-inom sa Seawall. 3 AM na to siya nahitabo nga riot, tapos nakamata lang mi baka tungod sa ilang kasaba sa likod. Nga diri man gusto sila nagdinaganay sa amuang sa store. Tapos ang katong isa nga ilang kalaban nila nang gipasandi dito sa among istante, mao tong time nga nabuak. Anya mao tong ilang gibunalan og bangko dito. Sigon sa monitoring sa Public Safety, Security and Command Center nga sukad na lift ang curfew, aduna na usay mga galatagaw nga mga batan-on sa 10 oras ang kagabhion hangtod kadlawon. Nakigkoordina gilayon ang PSSCC sa kapulisan. Ilabi na nga karong na lift usab ang liquor ban, kinahanglan bantayan ang pagsupak sa uban nga moinom sa pampublikong lugar. Ila usab kunong ikoordina sa enforcement team sa Task Force COVID nga mapanubayan ang report nga dunay mga bar nga tago-tago nga gadawat og customer ug ga-serve og ilim nung makahubog. Nung kasagsagan jud ng kuan nato pandemic, tanan ni naundang man. But then nung nagkaroon na na-change na ang quarantine status ug ang uban nakagawas na, siguro nag-ipon-ipon na po ng mga bataan eh. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.